Unsa man na putol ako tadla na putol na ni. Nay, kalma lang ha. Kalma lang. Unsa kalma lang niko. Naiwa na ako nga kung tudlo tungod sa kabaho sa durian nga naabot din Unya mo kalma lang ko. Agay. Wala mo ko mahiwa imong tudlo. Patis man ang nayabo. Kung di mo gani kutsilyo na imong gigunitan, luwag man na. Nang lusad, oy. Pakuyaw man ka. Isamot na lang hinuuna kong kabuhi. Naso di ka sa baho sa durian ay? Pastilan, nabi ko gibitag na putol na nga akong tudlo. Labag naman ko iniintawan. Dad, ang imog yung durian mo ay nakaingon ini, Dad. Bitaw, Sir Dad. Ha? Sir Dad? Sa dili ko mahal. Di mo ko komportable mo tawag ni Sir o Dad mo. Nagawas kita sa grupo. Dili ko mahal. Sir Dad? Sa dili ko mahal. Di pa magiging komportable mo tawag ni Sir o Dad. Mao nga, Sir Dad na lang. Okay ra na. Nakauyon ako, anak. Ang walang nako mauyon nga inyong gi-discriminate ang durian. Oh, Inyong gi-invalidate ang iyang nutritional values. Kay mas ni-focus mo sa iyang smell. Sama-sama avocado, mansana, suman pa. Prutas sab siya. May mga vitamina o mineralis sab siya ikahatag sa lawas sa tao. Mao nga dili siya angay nga i-cancel. Bisag mo balitan ang mo ginhawaan tungod sa iyang kabaho. Mo gimpugson gid na mo ang kagalingon, pre. Bitaw, Dad. Misuka mo ganyan sa iraw, kaya di yun niya makaya. Maog yun. Kung may katungod ang durian isip prutas, Dad. May katungod sad may isip tao nga mupili o mukaon sa mga gustuhan. Di mo kita mo makaya ang durian. Irespeto sa na, Dad. Matun-an ramang guna ninyo. Nabida ko, di lang ninyo tagdo ng iyang baho. Ubo-focus lang mo sa iyang kalami o sa mga nutrients nga iyang ikahatag na to nga makakontribute sa itong paglawas. Ako bitaw, nakaya raman ako. O, primero, bahuan masag ko. Pero nagkaong dyan ko. Sa kalugayan, di na ko bumayan sa iyang baho. Kaya mas gatagan akong value ang iyang kalami o sustansya. Kung nakaya na ko, magkaya sabi niyo. Ikaw man na, pre. Makaya magyud na nimo tungod sa Nay. Nanay on. Ay, Ba't nay. Magyud nimo tungod sa ikaw obvious kayo sa Mababati. Magkaya ako. Magkaya sabi niyo. ikaw man na, pre. Makaya magyud na nimo tungod sa Oo, patiwasan si Lord sa iyang isulti ko. Tayo mag-isanta. Di man good, Sir Dad. Tiwasay mong isulti, Los. Ay nang lagay, Sir Dad. Anong magbuot ka man, Miko? Gusto ba nahibaw ka ba niya siyang isulti? Anong sama ka? Mind reader ka? Di man, Sir Dad, pero Kung mauna, ipadayon ang imong isulti, Los. Tiwasa to. way mahayay, Sir Dad, ha? Sige na, Los. Sige na, Nailus. Sige na. Tiwasa to, sige na. Tiwasa ka, Nay. Okay. Akong ipadayon. Maong nakaya nimo ang durian, pre. Bisan pa man sa iyang baho, tungod kay maura ning baho sa imo. Tungod kay maura ning baho sa imong ilok, pre. Asa mo ka, Day? Ira! Kapila sa masyo katao. Makakarili mo. Kalitan mo, masa. Magkawal. Tungod kay maura ning baho sa imong ilok, pre. Hindi siya kaimo, Tay! Bitaw, July. Sakto sinang luz. Ano sulit ka, Tay? Imot ka na rin. Alam mo yung may emosyon, din na ison. Kaya. Kay maura ning baho sa imong ilok, pre.
Bitaw, July. Sakto sinang luz. Katakat. Bitaw, July. Sakto sinang luz.